ngalakan mau ngome kamno ngada bang meme hadin ke election ngangan song la gani yisuki ban ne men suyeng Watak pilmang rahing ta. Piyong pipin siyang nakasid. Banya ng siyang tunong bas. oso banang parat mem ta mede hapo jonga bat nga ngade bakli jome Mlilel piyong kumurumuru. Ang salyari pi. Nga tayo ng tripod ba? Bat pir umjo. Beli pi pawan nga sini. to samsini kito kikot patahin do basa sa bordar ano hanga ay hangkoy Akato kandaw nga nga tunglo sui. Mod sui rulami wala kataru shim. good boy Mong mami si kito jaka ngan thang bat kot ngan thang bat si Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Mayo i kito gisi jong meru ngan sa thang na umne Omlele. Nalagay ka por. Ngalmaniram na kipad ba. Matan para. Man persya ay kamtang si yung pi. Ba't ngintang ruyo ting shop yung pi. hey Mong no na thang ito sa tanga yana na thang ito sa tanga pat yung apat ko mo si yung ami kasi po jome Balay bitak takti. Yung dak takti sa si bipin sa yang. Tungay kakti. Wat kerpo kimat unto. Ba't ngintang takti sa pi. Mom no ngap thang sure ay kisi jong me Ngalong pi wat tang. Yung awan yalam. Nikimina, nikipana, nikibadeng kibana. Man persya ay pi. What you see di talan. Namang nga tung si. Batu si yung ami. Hao pra. Kong deng kong na ha upra. Ba deng ba na ha upra. May na pa na ha upra. Lamangin ra ha upra.